Hello, Kuya Ricky. Okay. Alright guys, no, kabal ko si Goliath ron. Pakuan mi magpa-reflex sa Goliath. Oy, ako na akong mga subscriber po nga, i-subscribe po niyo si Ricky Bangis Garing. Katong kuan, Dong Ricky. Secure Comedy TV. Pero sila. Daghan-daghan na sila nga grupo, porti daghan na nila nya. Na po na sila yung mga artista po sama po nato mag-record, mag-shooting po sila. Okay. Thank you kayo. Salamat kayong tanan ha sa mga subscribers namo ni Dong Ricky Squad. Doon na po may mga subscribers sa unsa to inyo ha Dong Ricky? Inyo nga nato do? Ha? Tutoy Kidor. Tutoy Kidor tato. Si Kuya Ray Ray Arellano. Kuya Ray Arellano. Tara. Kuya Ray. Ito bang sa gabay? Tara. Muli ang writer. Kibo United Talent. Writer din namo sa mga drama nga. Kun ako ang pasulti yun. Mura ba? Mao si Kuya Ray, si Ate Bertis pod, ang amo ang director sa mga aso ni Kuya Goliath ug sa Angel, kanang Anghel nga Bantayanan, mao ni writer. Ilang tinisa ni Sa ilaha titere pod United Cebu Talent sa Cebu United Talent unsa na Cebu Bisaya Talents day unya mao ni Kuya Lloyd mao ni siya og si Ate Jenjen. Hi Ate Jenjen. Ito padudin taon. Ana Ate Jenjen Hello. Mao ni What's the Style nga directress po sa ato mga drama dito. Thank you kayo sa nagpa-reflex. Umana magpa-reflex ako lang siya. Mana. Thank you kayo Kuya Ricky. Brad, mao ni ang taghapan sa taon na dahano mo diri nga reflexologist teacher. Kita sir. Ha? Ramel, si Sir Ramel Tarawa. Silingan mi ana sa una nya karon to ana lang sila sa San Isidro Talisay. So, thank you kayo ninyo mga kakigol ha. Salamat kayo. Okay, God bless. Okay, magpa-reflex ako no kay manam ka kay Goliath. Okay. Kuya Ricky, una lang eh. Bye-bye. Okay. Sa yaro kakikol. Lamat ha. Ihipon sa tapo. Kuto kan bos. Ya. Aduh tak peminat. May something. Kita hinay lang. Ay na palabig ko subos. Kana. Ingat pala. Ya. Kana. Ya. Okay. Okay. Hindi tayo na. Guys, kanang wa man tay kabayad sa pang-reflex na guys to. Ako dahil hotelo tani guys, so ko'y kwarta bayad na rin. Ako na lang, di lang ko mapay. Ay.